man siya mukaon uban sa mga tinunan, ang Ginoong Jesus mihugas sa ilang mga tiil, ug siya mingon kanila, panigingnan gihatag ko kaninyo, sunda ug buhata kini, buhata kining panigingnan nga akong gihatag kaninyo. Unya si Simon Pedro nangutana sa Ginoo, hugasan mo ba Ginoo ang akong mga tiil, ug si Jesus mingon kaniya, kun dili ka pahugas ka nako, wala kay bahin ka nako, buhata kining panigingnan nga akong gihatag kaninyo. Unya si Simon Pedro nangutana sa Ginoo, hugasan mo ba Ginoo ang akong mga tiil, ug si Jesus mingon kaniya, di pa nimo masabtan ang akong gibuhat, apan masabtan mo ra kini, buhata kining panigingnan nga akong gihatag kaninyo. Kun ako nga inyong magtutudlo o Ginoo, mihugas man gani sa inyong mga tiil, kamusap kinahanglang maghugasay sa mga tiil sa usag-usa, tungod sa inyong gugma alang sa tagsa-tagsa, mailhan kamong tanan sa katawhan ning kalibutan, kamo akong mga tinunan, ang pagtuo paglaom ug gugma, magpabilin unta diha kaninyo, ug di man ang labing dako, ug magpabilin